Mga igsuon, ani kita karon ining unang Domingo sa Kwaresma. Sa pagsaysay sa Ebanghelyo, gidugtong gayud kining duruha ka mga sugilanon. Si Jesus gibunyagan, siya gitintal ni Satanas. Ang espiritu nga iyang nadawat didto sa Jordan, maoy nagdala kaniya didto sa kamingawan, og didto gisulayan siya sulod sa kapatan kaadlaw niya nga pagpuasa. Dinhi nakakita si San Lucas og kahigayunan sa pagpaila sa duruha ka mga bida niining drama sa kaluwasan nga mohatod ngadto sa gitagal nga takna, ang Biyernes Santo. Sa iyang pakigharong sa iyang labang kaaway, sa sinugdanan sa iyang kinabuhing publiko, giklaro ni Jesus ang iyang pagsabot sa iyang tahas sa pagka-Mesiyas. Una, wala niya gamita ang iyang gahom sa magmagic alang sa iyang kahakog nga katuyuan. Ikaduha, gipahimutang niya ang iyang pagkagamhanan isip anak sa Dios diha sa politikanhong kamatuuran niining kalibutan. Ang iyang pagmando nagaagad lamang sa Dios, kay ang kinatibuk-an sa iyang pagkasiya iya mang nabatunan gikan sa Dios. Sa katapusan, gidala siya ngadto sa Jerusalem aron mag-antos. Didto midumili siya pagsulay sa iyang amahan pinaagi sa pagpangayog espesyal nga panalipod bisan tuod og makapamatuod kini sa iyang talagsaong pag-angkon nga siya mao ang anak sa Dios. Ang matag Kristiyano gitintal sa pagsimba sa salapi, sa pagpakaylap sa politikanhong gahom nga gigamit sa pagsalikway sa mga tawhanong katungod, ug sa pagpakunhod sa relihiyon isip himan sa tawhanong ambisyon. Kini mao lamang ang daghang mga maskara nga gisulob sa yawa sa higayon nga magduda kita nga anaa kana siya. Sama sa anak sa Dios didto sa kamingawan, kita gitawag niining panahon sa pagampo ug pagpuasa, sa pag-ila, pag-usab sa atong Kristohanong tawag. Busa mamalandong kita, niining tulo ka mga pagtintal asa man ini ang lisod kaayo nimong buhaton o batukan. Nangayo ka ba sa Dios nung tabang sa pagbatok niini? Sa imong pagampo o pagpuasa, nakakita ka bag kahulugan? Nailaban nimo ang pag-usab sa imong tawag, isip Kristiyano? Mga igsuon, manindog palihog alang sa pagsugod sa santos nga misa.
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga binati kong mga igsuon diyan ni Kristo, aniya kita karon sa unang Domingo sa Kwaresma. Kitang tanan gidapit sa simbahan nga muuban ni Kristo ining iyahang paglakat padulong sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon alang sa atong kaluwasan. Nining Domingoha giisip usab sa simbahan nga Migrants Sunday ug giawhag kita nga magampo ilabi na gyud alang sa atong mga igsuong mga Pilipino o labaw tanan mga igsuon atong mga hagnaanon nga atoa karon sa gawas sa nasod. Napugos ang uban pod tungod sa panginahanglanon nga motrabaho alang sa ilahang panginabuhian ug alang sa ilang tags-tagsa ka mga pamilya. Nasayod kita mga igsuon nga kining maong klase sa kinabuhi kana magpuyo ikaw nga layo sa imong yutang na tawhan ug layo sa imong mga minahal dili gyud sayon ug silang tanan nanginahanglan gayud sa atong pagsuporta ug sa atong daghang pagampo. Aron mahimo kitang angayan nining santos nga Eucharistia, ato una karon nga pagahinulsulan ang atong mga sala ug mangayo kita sa pasaylo sa Ginoo. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Diyos nga makagagahom pinaagi sa tinuig nga pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, itugot nga makasabot kami sa kahulugan sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, ug tudloy kami sa paghubad ni sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo nga imong anak,
nga buhyog hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan.